Wala ginahimo ang iyang mama o papa. Magamit gid ilang talago ang stepping aning higayuna. When Philippines was discovered by Magellan. Tay nagikos kauwawan ning kalakiha. Unya sa MC gitawag na misa kong asawa. Pakitudo ni silang sayo nga walay purma-purma. Kanabang murag nakatunog para. Oy Manikres TV, o sa man imong sayo. Oy pura man nagpangumbira na imong tuyo diha. Mauni pang hitabo nga ni Atin Mikasal mga idol. Kini nga portion mauni pinaka-thrilling kay makita naman ang bride sa groom. Ang dako nga pultahan giablihan ng mga idol. Sa sulod sa simbahan siya papasuhon. Bila na lang ka minuto dili na ni sila single. Taura na ni sila sidecar mga idol. Unya di rin napita ang groom nitulog gid ang luha sa iyang mata. Kay niabot na gid ang adlaw nga ikasal sila. Daghan pud kay na silang lagi ang pagsuway sa ilang gugma. Unya kay lig-on mga ilang gugma sa tagsa-tagsa. Sa simbahan gid ang paingnan nilang duha. Ning tungurang ako mga kumpare gipaningot gid mga idol. Gitrapuhan na nagpanyo ang iyang hubon. Sagol na po siguro ni kagutom. Alimuot o pagpaabot sa pari mga idol. Unya karon nagkaduol ng bride sa groom. Bila na lang kasikan siya na ning sugaton. Uy hala man yung crush TV ka thrilling ba nang magkasal-kasal ay no? Thrilling gid kayo ingko pisot magkurugod imong tuhod. Grabe kaayo imong emosyon dili ka kasabot. Kay sa imong mga diskarte nagbunga naman gyud. Sa altar sa kaminyoon sila naabot. Ug tanay na ni sa bakos gyud. Unya man yung crush TV kung luag ang bakos di ay. Aw sa ginikanan mauli gyud. Unya pila na may istorya nakasal na kini sila. Official ba nag-asawa na? Ayon sa Kristo ato walang katigiman. At ang ganun sa pinakamasipag na Automatic, ikusog gina kong pakpak mga idol. Kaysa akong huna-huna, kaon naman gid ni Ron. Ispira pa ka itong panit sa litson. Unya, ang pari, niingo naman mga idol. Nihatag na og instruction. Iingnan naman niya ang groom. You may kiss the bride, halukin na dayon. Ay, Manikres TV, sa una kikasal lagi ko. Wala lagi ko ingni sa pari nga pakinsa na kong asawa. Alangan po rin ko besot, wala pa sa kay panood pa sa tungtungura. Ang imong asawa ni request nga, inigulit na lang sa inyo ang mag-kiss mong duha. Unya karon mauna ni moment mga idol. Nga ang naadri sulod sa simbahan, pangkiligon. Apil ng pari, sakristan, madre og minister. Kay muhit mismo pupot sila sa kukong nag-aso-aso, ay break ko ay kambyo. Bahala nagpahada, ay prino-prino. Hala, bukupi na nakiha kayo. One more. Ana ba? Unya, ning tungura sa pari, papirmahon na ni sila. Para sa marriage contract nilang duha. Unya, manil ka sibe, pananglitan, ako'y gikasal. Unya, dili ko mo perma. Pagkagunggong lang gini mo inggo pisot. Kusik-kusik lang gikasay mong gigastok yun. Unya, karon magpusing-pusing mi diri mga idol. Kay diri sa unahan, naaman diri ang kaon. Uy, hala, sa dili pa mo kaon, musayaw sa kuno. Muli senior ng business organization Wala ginahimo ang iyang mama o papa. Magamit gid ilang talago ang stepping aning higayuna. Basti lang, maayo man kay sila mo sayo gitik-gitik. Maayo pa sila duha human na. Kami kurkurog may heart pa. Unya ning tungura iyang ayaan og uyuan pay nauna. Tan-aw na tong stepping ani nilang duha. March 16, 1521. When Philippines was discovered by Magellan. They were sailing day and night across the big ocean until they saw a small Limasawa Island. Diligid mo kan si atong biyahe ah. Pangkonsihal gitong stepping nilang duha. Ako nga nagsunod purti ng kulbaa. Pero akong gibutang sa kong hunahuna. Nga iniguman na mo sayo makakaon na gid mi. Unya karon lang akong anak babae may musunod sa inyo mga idol. Christine Nauwaw gining bata at tiktokers mo ni siya. Samot naming nagsunod. Matay nagikos kauwawan ning kalakiha. Unya sa MC gitawag na misa kong asawa. Pakitudo ni silang sayo nga walay purma-purma. Kanabang murag nakatunog para. Oy Manikres TV, o sa man imong sayo. Oy pura man nagpangumbira na imong tuyo diha. Ah, Manikres TV murag hubog pa man ka. Nakainom ra ko gamay tiki-tiki lulubot yo. Kuning gituyo kay murag mamatay gikos kauwawan ni gyud. Unya kay naingon man ang MC sa dili pasugdan sila pahalukon. Ladies and gentlemen, friends, ato ang i-witness ang bagong kasal mamon, sir, sa ilahang ikaduhang kiss as husband and wife. I will give you 15 seconds to do that, sir, in 5, 4, 3, 2, you may now kiss the bride. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7,
Maski sila utong mga idol, ang mga tao diri gipangkiligod bisag gipangguto. Unya ako asawa ni ingon nga iniguli amo ko nutong buhaton. Diri na lang takutob mga idol. Unya sa bagong kasal, congratulations!